Guys, meron dito naghahaul guys ng motor yung ginagamit. Yung iba pinapasaan lang. So ganito mag-harvest dito guys, oh, ng palay. Easy kayo. Na motor yung gamit guys, oh. Oh, yung iba motor yung ginagamit nila. Nakarga nila sa motor. Tutulungan sila. Wow. Ganyan dito guys. Pag nag-harvest ng palay, nakarga nila sa motor. Yan may isa, oh. Mahulugan ka ng nyug dyan, oh. Sikay na humay na ba? Sikay yung humay. Di pag magiyan sa gilid, oh, tagaktak man na. Yung iba kasi guys, kinakarga nila sa motor. So tikling dia ba? Kanina ganina naitikling ganiha. Dako pag yun. Toy okay kinabay tikling dia. Tikling. Okay. Oh! Nahuli ni tatay. Alitang! Jole, pakita ba? Pakita. Nakakuha ng ibon guys. Ayos din pala to, no? Kuha gina yung tikling ba? Abangan lang guys yung ibon, tikling. Oy! Allah. Oh. Dami kasing ibon to guys, yung tikling tawag. Bali dalawa na yung nakuha nila.
tapos na. Saya guys, ang saya. Na naman dito sa kabila guys. Aray, sako na oh. Puno na. Tap, yan na be. Yan ang tikling. Sara di ay? May isa sa mister. Taman. Udak ko na po di ay no. Impis mo kayo na Brad? Ikaw di na brad. Udak ko po di ay. Ame, mong tikling. Ame, tikling mo. Kuwari, kuwari. Yan, dagan rumah dia. Kelusut na. Isa-isa guys. Angin ada oh. Diri isa, diri. Tayo po ninyo. Rap, nada rap. Tuara. Dali. Yung tikling guys. Huliin nila. Araw na! Okay.
Na, naiuyog kong umay. Ito ka Brad, ganyan tikling. Tuyo ko ninyo ba? Ara na. Okay. Takop. Ara. Dakpan na. Ay, wala. Gamay anak. Dakpanding isa mga anak. Sana dalawa nakuha. Dalawang maliliit. Na. Oh. Musik ni ba? No? Ayaw. Magkuha ni mag-ama tsaka mag-ina. Ito yung anak nila. Napunalan din eh. Namatay man. Lat lagi. Iya sa anak ko. Highway. Aron ko kon wa. Ay, banadlo ka. Alakulbaan bulo. Kato mo nga, uli mo. Arbet. Suba ko boy. Amo dai pagi na. Ay.